sa ka awit. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Moalboal, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Ralph. Unsa to? Nakapamabdos ka? Oo, ma. O ginsama ang babae, ha? Si AZ, ma. Easy. Katong anak kong mangingisda. Ma. Bogo ka, Ralph. Bogo ka, bisag unsaon. Aw, kung di mo madawat sa AZ, ma. Layas na ko rin eh. Unsa? Sorry, ma, pero mahal na ko siya. Ingon man ang umaabot mo anak. Wa ba ka magmahay nga ako ang imong gipili? Kamo nga akong kalipay, AZ. Abi mo, karon pa ko maka-feel og ingon aning klases kalipay. Sukad lang nga miabot ka sa akong ginabuhi. Ralph, O bas ni samot pag ang gipati kong kalipay pagkaibaw na ko nga may umaabot na tanganak. Di tagid mo ibaylo siya. Bisan unsang putang. Bisan kinsa pang mubuwag na to. Bisan pag ang ako mga ginikanan. Ralph, salamat. Salamat kay gibarugan gid ko nimo. Ingon man ang umaabot na tong anak. Nalipay sa kayo kung niabot ka sa akong kinabuhi. Kay sukad lang nga namatay si Papa. Murag yung kong nawad anong paglaom sa pagpakabuhi. Pero sa dihang niabot ka, gihatagan ko ni mo laing rason aron magpakabuhi. Og mas nisabot pa gini sa dihang nahibaw ko nga mabtos ko sa atong anak. Mahal kita mo. Easy. Muna iti man eh. Oh. Kinsa man ron? Ma? Ni ako aron mangayog pa sa ilunak. Husto si Papa nimo. Sukat sa gamay pa kabata, wa kay laing gibuhat kung dili ang sundon ko. Ma? Panahon na tingali, ngayon mong kalipay na sa dang akong huna-hunaon. Tinuod ka, ma? O nak, maong paulit na sa ato, og dadaa si AC. Dito, mas maatiman ang iyang panginahanglan, ilabi na karon nga mabdo siya. Salamat, ma. Ako din yung inom si Easy. So, kumusta man mong mama? Okay naman. Nalipay ko nga nadawat agit ko niya. Ingon masig ko, Easy. Lahi ra gid ang feeling kung malinaw na ang usa ka relasyon og way kontra. Maog yun. Oh, sure ka nga okay na gid mong mama? Okay na lagi. Ayaw ka balaka na mo. Ayo kay okay na di sa mama nimo ni AJ. Wanam sa gid siya mahimo bay. Kung buto na unaon. Kay may umaabot ng mga anak. Mausad. Mahal kayo na ko ang akong pamilya bay. Og kutob sa kumahimo. Protektahan gid ako sila. Bisan pa man sa kumagil kanan. In love kay ka ni AJ, no? Inoon, di ba sa lisod higog maon ang parehas ni AJ gud? Kay gawas nga gwapa, buutan gid siya. Ikabilin og bahay. Sakto ka bay. Ralph, murag sakit naman ang akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Oh, kung mo na. Tara, dadunti ka sa ospital, Easy. Unsa? Gusto ka nga maglain ta? Unta, Ralph. Pero nga naman. Okay man ta din di ba? Oh, okay raman, pero lahi raman gyud kung maglain tagod. Okay, sige. Mag-iistorya ko yung mama bahay na.
Ngano kod? Nganong maglain manggid mo nga kadako ani nga tong bahay din he? Kuan mo good, ma. Dili ko musugot. Kasabay nagsulsol nimo si AZ. Ma, Kung gusto siyang mopahawa din siya lang. Pero ikaw gang akong apo, magpabilin din he. ma. Di man masugot si mama, babe. Mao ba? Unsa ba yung problema nga gusto mo kang mubalin? Oo, wara. Sige na, kartog na. Kay sayo pa ka mo trabaho nga. Easy. Di ka mo ba na mo? Di lang, bay. Sa'yo ko guli ron kay naplano kong ilaag na ko sa easy og nga mo anak. Sige bay. Sunod na lang. Hindi anak ko sa bahay. Si mama man ron. Sa may nahitabo. Wa na din si AZ gang akong apo. Utsa ma? Ako gitanaw ilang mga gamit sa inyong kwarto, pero hawa na. Kinuo ko. Easy! Easy! Udong, iisi mo gipalita. Oo, nay. Nauli ba siya din, eh? Ay, naulit to ganiha, pero kaniyo ta kayo. Murag naa lagi kuha. Utsa, nay? Nagkugos man to sa iyong anak, kaya nagdaog na kong bag. Sa kong tanaw, murag di na to balik pa din eh. Utsa. Kinuo ko. Huwag ko may pawag-asa siya ron. Ila na kaadlaw, sukad kalit lang ko niyang gilayasan. Huwag ko masayod sa inungdan. Easy. Unsa man ka? Dili ka mo trabaho. Dili ba? Unsa man? Hunong mo ni mo imong kinabuhi para lang nila? Lang, ma? Lang para nimo ang imong apo? Ayaw sa may bahimo ta kung dili gud gadahan sa AC din he. Mahal na ko siya, ma. Ingon man ang among anak. Kung mahibaw lang ko, nga ikaw mo'y hinungdan nga nung nibiya siya. Biya ang tagod ka din, hima. Oh. Ako ang imong pasanginlan. Wa ko'y laing makita ang rason, ma. Sa iyang kalit na pagbiya, kundi ikaw ra. Pila na kabuhan, sukad ka, nibiya siya isay na ako. Kuyog ka nga mong anak. Ugangtod ka ron. Wag ko idea kung asa sila. Sakit kayo. Sakit kayo di para na ako. Unta okay ra sila. Tulo ka tuig nang nakalabay. Ug tingali, dako na nga mong anak karon. Pero hangtod karon, lules paghihapon ko kung asa sila. Pero nilaom ko nga someday makita na gihapon nako sila pagbalik. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mo ka mga higalang kaagi ni Ralph nga taga Moalboal, Cebu. Uban din sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan. This is not goodbye. This is not